ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, pista karon ni San Alfonso Maria de Ligori, obispo ug doktor sa simbahan. Siya ang founder sa kaning mga Redemptorist fathers and brothers. Na ni sila nag-alagad sa ang atong mga pari nga mga Redemptorista na sa nang Redemptorist, no? Nahans kanunay panabang. Dako ni sila gikatabang aron sa pagsanto sa katawhan pinaagi sa pag-administer nining sacrament sa confession o sa Holy Eucharist. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa atong kasulbaran nining pandemic nga ang COVID-19 ug atos sang padayon nga iampo ang atong mga benefactors, donors dinhi sa atong simbahan nga hatagan unta sila sa grasya usab nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panigingnan sa mga bertod. Itugot nga diha sa pagka makugihon ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo nga gisulti ko batok niining temploha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat ug tumanon ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo sa pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon ania ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihunahuna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini. Kung patyon ako ninyo, kamo ug ang tanang mulupyo nining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa taong walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta. Dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam nga anak ni Safan. Busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako.
Palingkawasa ako sa kalapukan, hinaot unta nga dili ako maunlod, maluwas unta ako sa akong mga kaaway ug sa kahiladman sa katubigan. Dili unta ako malumsan sa mga tubig sa baha, ni suyupon ako sa kahiladman, ni ang gahong magtakom sa iyang baba, ibabaw kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan gipaantos ako og anaa sa kasakitan. Ang imong makaluluwas nga hinabang o Dios manalipod unta kanako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit og himayaon ko siya uban sa pasalamat. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamong mga mapaubsanon og pagsadya kamo nga mangita sa Dios. Magmalipayon unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagpatalinghog sa kabos ug ang mga iyaha nga anaa sa talikala dili niya isalikway. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong panahona, si Herodes ang nagbando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson ug prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa siyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay man gud og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw at ubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan siyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at ubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa, iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini, giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsoon, kung kamoy pahukmon, unsa may kalainan sa taong makasasala o sa taong buutan. Dako no? Dako kay kalainan, pero unsa man gi murag nindot jud kay nga kalainan la o dako. Ang nang klaro jud kay nga kalainan ba? Kay usahay kaning makasasala, magpakaron ingnon man sang buutan. Nya naa say uban mopakita pud sa ilang pagkamakasasala, pero
ang pinakadako gyud nga diferensya nila nga dali kay natong mailhan kun ang buutan maoy mobadlong di siya masuko inigbadlong niya sa nakasala. Ang makasasala gani maoy dili kauyon niya mobadlong siya gamito niya ang kasuko ug ang pagpatay. Na siya. So ang makasasala mobadlong kung di siya kauyon ginamit ang kasuko ug ang pagpatay. Ang way sala kaning buutan nga tao mobadlong kung di siya kauyon pero andam siyang magpakamatay para sa iyang gibadlong. Hain man mo ron ani nabilong naamos makasasala o naamo sa buutan. Buutan. Di mo masuko o mamadlong mo sa inyong mga anak. Di mo masuko. O masuko ganay ka, nabilong ka sa mga buangon, mga yawanon. Niyag nabilong ka sa Diyos nun, sama ni Propeta Jeremias, ni Juan Bautista, ni Jesus mismo, mamadlong sila. Mubadlong yun. Di yun muhunong og badlong. Pero di yun masuko. Inigbadlong nila. Igo ra silang muingon, nagsulti ra gyud ko tinuod. Pero di gyud mohunong og badlong. Mao to si Propeta Jeremias gihulga na sa mga katauhan og sa mga propeta nga hastas hari diha na ang hari kay patio na siya. Igo ni balik gyapon siya sulti. Ako baya pinadala bi ako sa Ginoo. Ang Ginoo bayay nagsulti ninyo og inyo kong patyon. Okay ra gyud. Pero timan-i inosente bi ako ani. Gisulti lang nako ninyo ang gisultis Ginoo. Di mahadlok patyon ang taong buutan, ang taong Diyos nun, ang tao nga nagsunod sa Ginoo. Di gyud mahadlok patyon. Niya kamo karon, sawan. Sugot mong patyon o anda mong mupatay? Asa man mo ani? Musugot lag patyon sa mga buangon o anda mo patay? Diya bita to'y kausano, katubang kusog na kaing patay sa mga pari ba? Inomdo mo ato? Katong tulison ang pari. Daghan na katong gipatay, itong mga adik, bas unang 40 na yung daghanang adik. Ang pari maglakaw dan, hold upon sa mga batanong adik, posilon og musukol. Ang akong classmate, si ato lanihingan lang bahala nagmasuko ni siya. Si Father Mar Balili, 10 days after sa among ordination, nagpadong siya sa Archbishop Palace, gitulis, hapit yun mamatay, tumbagos daan, pagpabutob, diri raagi ang balas, kini ro gituyo baka to, kaniray nasama diyang kamot din hapit sa siyang matay. Unsa may sugyot sa kaning mga law enforcers, tagaan na tog lisensya ang mga pari nga magdagpusil. Unya tagaan pag yun mi og training unsaon pagpusil sa kawatan og sa mga tulisan aron makasukol mi og tinuod yun ubay-ubay gyud mga pari na malit og pusil. Mupatay sad mi unya unsa man natakdan mi silang pagkayawanon. So usbon ako ha. Ang tinuod nga Dios nun nga tao or buotan nga tao mubadlong gyud og di siya kauyon, pero gamito niya ang gugma, ang kaaghop, ang pagkamaluluyon og ang pagkaandam nga magpakamatay. Pero kung ang taong yawanon, ang taong buangon, kung maoy di kauyon, masuko gyud na. So dali ra ninyong mailhan ron dinhi sa atong pundok diha sa inyong mga balay kinsay yawanon, kinsay Dios nun. May karing gawali, tanaw ninyo. Sa inyong tanaw ba, aning gawali? Ang saban, Diyos nun, yawanon. Secret. Pangutan ang mga sakristan. Pangutan ang sakristan. Dong, kana si Father, sabi na, Diyos nun, yawanon. Tubag lang ninyo, challenge tao. Karon ikaw mas misa ba sekretuha silang pangutana sa mga Father dong Dios non yawanon siya unsa gitong Dios non ate siya ang Dios non kanang mubadlong niya di masuko
Nya ka na ganing mubadlo nga masuko, yawan o na, unsa man as father. Ha? Tama. Abis sa ganing gabidyo-bidyo din pangutan na. Oy, mo sikreto nagingon, yawan o na. Pero hinayon na niya, gadlok man. So, unsa may itong buhaton para mahimog itang Diyos nun? Si San Juan Bautista, ang una gid niyang gibuhat, og ni Propeta Jeremias, ang una gyung gibuhat, mibiya gid sila sa ilang pamilya o sa ilang lugar. Mibiya. Si Kristo sad, mibiya. Ang pasabot ba, kung una gid natong biyaan, kana gid ang atong personal comfort and security. Gusto ka mahimong buutan, gusto ka nga dili jud ka masuko bisag og mamadlong kas makasasala, do not think of your own personal security and comfort. Kana, biyahe na. Kung di ka gusto nga makapamadlong ka na mga kawatan diha uban sa kasuko, ablihi imong balay. Kana imong balay ba ablihi? Aron manood ang tanang kawatan, di na jud ka masuko, mubadlong lang ka dong ay pangawat ha, pangayo lang. Ana. Nyag nagay mo kawat, ingnan lagi tika, ayaw pangawat, bebe nga ribi tagaan tika be. Ana, no? Nya di naman ka masuko kay nga naman giablihan naman imo imong balay. Nya okay na ninyo. Kung dili gani ka gustong masuko kas imong anak nga magsige na lagduwa sa computer, nya di na gyud mo tagad nimo, hala, uban ni siyag duwa didto. Kuyogi ba siyag duwa ba? Biyae ang imong gibuhat, ang imong paglungag, ang imong pagkaning paghugas plato, biyae na siya. Unya human muduwa di ka kuyog sa imong anak. At tanawa di ba ini kahuman ninyog duwa mga 5 ka oras, mingon ang imong anak, ma, mga on tamag guto man, ingka duwa sa tadong. Isa nga naman siya, wa man ko maglungag, nakigduwa man ko nimo. Ana, unsa may resulta, patay mos gutom kamong duha. Pero wa ka masuko. Ya, okay na ninyo. Yang sabi buhatos pare, para dili masuko sa sakristan. Git, tagay kong suggestions. Manindog na ta. Mga igsoon, atong pangayoon sa Dios ang grasya sa kahibalo aron sa ingon motubo kita diha sa katarong sama ni San Alfonso Ligori. Moingon kita, Dios sa gugma pamatia kami. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang simbahan motubo sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang tanang kanasuran magkahiusa aron makabot ang tiunay nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami. Nga ang tanang nangamatay makakita na sa kamatuoran ug makadangat na sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma pamatia kami.
Among makagagahom nga Dios, hatagi kami sa among gikinahanglan matag adlaw. Pamatia ang among mga gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog niining Eucharistia ug pinaagi niining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ining misa ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Alfonso Ligori ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa Kanimo. ipakita ta ang pag-iligsuonay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria nga usa ka makanunayong tigpanghatag o tigsangyaw nining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan mukalawat diini sa kanunay ug sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa way hunong pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among paginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19 na mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindot palikod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Kining Diyos nun nga kalipay mahitabo ra ni kung buutan ta kanabitang mubadlong nga dili masuko. Nya kun mubadlong nga masuko unsa ganita? Yawanon. Mo na iniguli ron ninyo sa inyo ayaw gyud pagpakayawanon, pagpakadiyos nun. So pasalamat ta sa Ginoo sa ato mga benefactors nga mitabang nato dinhi na human-human na ang atong tiles dinhi sa main nga atong hawanan sa simbahan. Duha ka gabi ini nga gi-overtimean atong niaging gabi o kagabi aron magamit ni nato karong Domingo manang dasok lang sa ta dinhi nga dire basig ugma karong gabi o ugma magamit na ba ni nato niya gi-remindan dai ko sa akong expert nga kaila aning pagtaod og tiles ug diha ko nakaamgo nga naatay dakong sayop. Mga ilagaw pasaylo sa ato mga benefactors no sa oning may pagka inosente sa taning paghimo
Yawa sa ko ma-remind di dayon, nakalimot sa ko sa mga pipila ka kuan. Ang tiles di ay kinahanglang ihumol kuno 24 hours sa tubig o na itaod. Kita igo ra natong gibasa wa na gihumol. O la patay tani. Ikaduha, kinahanglan kuno nga ini ko magtaod sa tiles 3 ngadto 4 ka adlaw dili tumban. Kita unom ka oras gitumba na. Ay Ginoo. Saon magit. Mabutan ng ato na nagikordonan at least 24 hours di gina matumban pero pasaylo ay ang taon mi Lord. Pasaylo asa niya pananglitan og mahitabo gyud ang wa nato palandong ha. Let's learn from our dedication. Dedication. So salamat kaayo sad sa mga nisugyot no ni pahayag. Og ako sang usbon ang paghangyo nga kadtong mga makamaong mo design og mga architectural design, mangayo ta og design sa lingkuranan nga kombinasyon sa steel og sa wood. Kaya ato ning ilisa ng atong mga lingkuranan dinhi. Steel ug wood i-combine kanang pangsimbahan nga design, dili pang social hall pangsimbahan nga design. Nya steel ug wood ang kombinasyon. So far naanataroy mga pila na nakabuk 4 tulo no nay usa nga wood rapulos tulo na kabuk ang ni-submit or ni hatag nato og ilang suggestion nga design. So makaabot lang ni siya mga unom ngadto 10 ka designs. Musugod na may pag-meeting aron mo decide og unsa gyud ang design sa ato dinhing bag-o niyang lingkuranan. So salamat kay ninyo o sa mga benefactors ang nihatag sa ilang donations pinaagi sa kaning kwarta padala or sa mga bangko gi-fund transfer sa atong account nga gi-post dinhi kanunay. Palihog lag inform nako sa akong cell number or sa akong messenger aron ma-monitor nato ang inyong pangalan, ma-record nato properly. Unya dili na namo i-announce, anonymous ra mo dinhi sa public pero naamoy record dito sa atong office records aron nga doon na sad tay accountability o transparency. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.